nausab nga ako nausab ang gamiton nga instrumento sa Dios aron magpaabot sa iyang mensahe kanato matag usa mga igsoon. Dili lang kamo ang maghatag og maminaw og labas na mensahe ni kagabion kun kita gyud tanan mga igsoon. Apil ko nga nagdala niini mga igsoon. Sa atong pagahisgutan karon mga igsoon, dili na kini siya bag-o alang kaninyo o kanako apan unsa kini kalabas kanato mga igsoon. Ato ning mura ni siya review nga atong hisgutan karon kay sigurado ko nga daghan na tag nadungog mahitungod niini nga mensahe. So sa kadaghan nga mensahe nga atong nadungog mga igsoon, apan ang uban kanato paminaw nila nga sila wala ni tubo o paminaw nila nga walay nakitang kausaban mga igsoon. Ngano ka mga igsoon? So muna ang atong tun-an, muna atong klarohon ang kaimportante nga mao ang pagpangita or ang kauhaw diha sa pulong sa Dios ug ang insakto nga pagkirelasyon kaniya isip sulugoon. So muna mga igsoon atong pangitaon atong tugkaron karon ngano nga daghan ng uban kanunay gasimba nangalagad na apan paminaw nila wala sila nitubo diha spiritually mga igsoon. So ang atong paghisgutan karon ana sa Lucas 10, Lucas kapitulo 10 bersikulo 38 paingon sa 42. Akong sugdan sa pagbasa mga igsoon, sundi lang ko ninyo diha sa inyong pag-focus, pagpaminaw. Lucas kapitulo 10 bersikulo 38 paingon sa 42. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay, diin may usa ka babae nga ginganlag Marta, miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. Maigsoon siyang babae nga ginganlag Maria nga milingkod sa tilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki pagsilbi kanila, busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbalik nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsoon sa tanang buluhaton sa balay? Sultihi siya nga mutabang kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naguhulog na hingawa ka sa daghang mga butang, nga usara man unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya. So muna nga atong pagatun-an karon ang may tungod sa kauhaw diha sa pulong o kagutom diha sa pulong ni Kristo o pulong sa Dios. So isip mga nagalagad na sa Dios, mga sulugoon sa Dios. So atong tan-ahon mga igsoon, maminaw lang gyud ta mga igsoon. So ang naa diri ang naa gisgutan diri nadungog nato nga naa si Ginoong Hesus uban ang iyang mga tinun-an, dayon ang duha ka babae nga si Maria ug si Marta. So kani nahitabo didto mismo sa balay ni Maria ug ni Marta. Ug atong masabtan mga igsoon nga kini si Maria ug si Marta nagpakita sa ilang dako nga concern pag-abot ni Jesus sa ilang panimalay. Nagpakita sa ilang paghigugma diha sa ilang mga aksyon. Makita nato nga si Marta abtik nga miabi-abi kang Ginoong Hesus. Nagkapuliki siya sa pagsilbi kanila. Murabag na ay kuan gigayo kanang sa ato pa kanang importante kay nga bisita nga wala nimo gidahom. Mas maayo man tong imong gi-expect na daan, nagpahibalo na daan nga mo anha kay makapreparar man ka. Diba mga igsoon, makapanghinlo ka, di ba? Pag-abot niya hapsay na ang tanan, nanay preparado na ang tanan gyud. Muna nagkapuliki si Marta. Dayon si Maria, mga igsoon, makita nato nga milingkod sa tilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. So atong tan-awon karon unsa ang insakto. Nasabtan nato nga si Ginoong Hesus mismo nakita niya ang ilang tagsa-tagsa ka aksyon ug ilang mga prioridad. Og masabtan nato mga igsoon nga si Ginoong Hesus
pabor sa gibuhat ni Maria. Nagipili niya unsa ang eksakto ug maayong buhaton. Katong panahon nga pag-abot gid ni Ginoong Hesus, wala niya usiki ang panahon nga nagbisita ang espesyal kaayo nga personahe nga mao si Ginoong Hesus. Wala niya usiki ang panahon. Wala may problema kung unsa man ang imong idalit, pwede ra man no na ato na dungog sa una, pwede ra gud usa lang ka putahe, usa lang ka snacks, dayon lingkod og paminaw. Akong ma-example mga igsoon sa panahon nga aduna may close friend kaayo, apil na iyang pamilya na close na namo, kung kani siya babae kani siya kanang abroad ni siya sa gawas niya tagdugay kay makauli niya, kung naa na gani siya moabot gani siya sa diri sa Cagayan, mag-celebrate man na ang ilang mga pamilya, yung mga bisita, kami dili man niya ibitaron. Gusto niya nga kanang ayha nami pag wala na mga tao para masulog gid niya unsay ang mga istoryahan, mga remembrance. Amo na mga igsoon makurat na lang ni mo sorpresa sa among balay, mo sorpresa sa akong dutihan o kana siya mga igsoon. Kanang mo ana sa among balay mga igsoon. Dili gid namo usikan ang panahon nga mulakaw pa mi para magpalit or magluto pa mi para mag-andam, kundi magyampungan na lang gid mi, magistoryahan mi sa iya. Taas kay imong panahon sa panag-istorya. So ingana akong nakita nini nga story karon nga tungod kay talagsa ra mo magkita, dili gid nimo ang usikan ang panahon matagutlo nga siya nakaanha. So imo gyud tilokon nga makumpleto gyud ang iyang pag-anha nga walay masayang. So muna mga igsoon, nakita nato sa istorya unsay gihatagan og importansya sa matag usa. Og kita pud mga igsoon, unsa ka ang atong mga gitagaan og importansya sa panahon nga Sunday ana mga or na Bible study or na prayer meeting. Sa panahon nga na mga igsoon, labi na naay mag-message sa pulong sa Dios. Wala ba'y mga nakaagaw kanato mga igsoon sa atong unahuna? Nakapokus ba kita? Ako mga igsoon, naghatag ko instruction sa akong asawa panahon gali nga naay buluhaton sa simbahan. Walay dili ta mag-display sa atong baligya, wala tay tuwagon nga customer. Kay lagi para dili maagaw ang atong atensyon. Pero mga igsoon, dili lang kamo kung dili kami usab makatintal na maagaw sa atong unahuna atensyon, unsa man ang atong mga kabisihan, dili gyud malikayan mga igsoon. Mo nang atong pangayoon ang tagtabang sa balang espiritu na sa panahon nga adunay magdala sa mensahe sa pulong sa Dios, mahatagan gid nato og focus, mahatagan nato og dakong importansya nga dili ta magpaagaw sa unsa man nga mga buhat, unsa man nga mga kabisihan. So makita nato karon ug tudloan ta ang sakto nga pagpangalagan mga igsoon. So nakita nato nga si Maria milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. So kung ato kining in application hubaron nato kini sa atong Kristohanong kinabuhi mga igsoon, ang paggahin og ang pagpamalandong sa pulong sa Dios, paghatag debosyon. Magdebosyon ta sa Ginoo, maggahin ta pag-awit, pagdaig kaniya, pasalamat, pag-ampo, pagpagbasa sa iyang pulong, mamati man ta sa mga wali, maminaw ta sa mga espirituhanong advice o tambag, or makabati ta mismo ang giya sa balang espiritu, mga igsoon. So nga na mga igsoon sa atong paggahin ni ana, dili ta magdali-dali, basta kay si tawag ana duty na lang nimo kay magdebosyon ka ani nga time, duty pangmurag duty nimo nga ginasunod nimo. Ano bang gadali-dali kay tungod kay daghan kag buhaton. Pwede ra gud nato na buhaton ang atong debosyon niadtong bakante ginato nga time mga igsoon. Atong nga dili siya mahimong dali-dali, dili siya mahimong duty lang nato nga duty man ako karon nga mag-debosyon, time man karon na may schedule sa orasan, nag-alarman. So dili unta mahimong ingana mga igsoon. So importante kay ni siya
dili lang kamo ang na nasultihan niini nga pulong kundi ako nga nagdala niini kaysa akong pagtuon mao pud nay na nalabas ako ang mga igsoon unsay ako mga kulangon, unsay ako mga kahuyangon ato pud nang pangayoan og pasaylo sa Ginoo. So importante kay ni siya mga igsoon kay mao ni magtabang kanato nga motubo kita spiritually ug mo sibo kita niining atong atima sa atong diri sa atong simbahan nga mao ang pressing on towards Christ likeness nga mahisama kita sa kinayahan ni Kristo Jesus. Mao ni siya mga igsoon, mao ning kanang devotion mga igsoon ug ang paggahin gayud og kinasing-kasing nga dili dali nga pag debosyon sa pulong sa Ginoo, pagpaminaw, pagpumalandong sa pulong sa Ginoo, mao kani ang murag tubil kanato aron kita makapadayon sa pagpangalagad nga mainiton sa atong Ginoo. So amen ba mga igsoon? Gihimo ba nato kining makanunayon? Murag sa ato mga igsoon wala may maka-perfect nga ana. Pero manghay tagtabang sa balang espiritu nga mahimo nato ni nga makanunayon og sa Ginoo walay imposible mga igsoon. Og ato imposible man kay nato mahimo brad sis pero sa Ginoo walay imposible. Sa 24 hours taas kayo na mga igsoon nga makagahin gayud kita ni ana. Imposible kayo nga dili kita makagahin ni ana. Kasagaran bisita mura tag gigukod. So apil ako ni ana mga igsoon labi na daghan kog mga diskarte sa kinabuhi nga wala man ko ana sa una mga igsoon apan sa tabang sa Ginoo siya pod ang naghatag na ako niini nga kahibalo sa mga panginabuhi ana mga igsoon. So sa verse 41 apan ang Ginoo mitubag kaniya kang Marta. Marta, Marta, naguol ug nahingawa ka sa daghang mga butang. So unsa man kasagaran mga igsoon ang nakahatag kanatog kaguol ug kahangawa ug mao'y nakabalda kanato sa pagduol or wala man balda sa pagduol, nakaduol man apan ang atong pagpaminaw mura ra gyapon tag wala, mura gyapon tag absent. Naa ta sa atubangan presenta pero mura gyapon tag absent kay ang atong mga nahuna wala diha sa gisulti or atong ipaminawan nga pulong sa Ginoo. Unsa ka mga kasagaran? Trabaho nato, negosyo o mga luling hayaw o usahay ang atong nuna. Sila karon may ligo-ligo, may kaon-kaon, kita naa diri. Di ba? So daghan makaagaw kanato. O uban pud mga igsoon tungod sa mga preparasyon sa simbahan. Uy, ang kuan day wala, uy, ang kuan kulang, uy, ang so daghan kayo ang makaagaw kanato aron maminaw lang yun dito sa tilan sa Ginoo sa iyang pulong. So labaw sa tanan kani gayong ang makaagaw sa atensyon sa tao, sa focus sa tao kani gayud ang cellphone. Munang nindot gayud sa panahon nga na maminaw tag pulong, nindot gayud siya i-off gyud ang cellphone pero mga igsoon na magutay mga importante, mga emergency so kailangan gyapon siya ma-on ang cellphone, pwede lang i-vibrate mga igsoon aron dali mabantayan sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So balance lang gyud mga igsoon. Dayon ng ato gayong ang uban mga igsoon kung makadungog niini nga mensahe ato na yapon ni nadungog sa mga wali nga pwede sila moingon nga sugad karon di na ko mangalagad sa parehan ni Marta kapuliki siya kataranta siya maghilom na lang ko parehan ni Maria nga naminaw sa tiilan sa Dios naminaw sa mensahe. So mao ba kanay insakto mga igsoon sama sa akong gingon kaniha nga atong balansihon kay ang atong Ginoo wala man nagingon nga diha ra gid ta maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang atong Ginoo gusto po niya nga mga lagad ta. Apan mga igsoon nindot gayud nga unahon gayud nato nga malig-on ang atong relasyon diha sa pagpaminaw sa hilom kaniya og sa iyang pulong. Kay kung dili na mahitubo mga igsoon, kung dili nato nabuhaton, hala study lang ta, hala share lang ta, sangyaw ta, mga lagad ta, apan wala na ta naghapit, wala na to gihapitan ang atong maglig-on sa ato ang atong magtatabang sa panahon sa atong pagpangalagan. So atong serbisyo mahimong mo resulta kana sa dili maayo o dili makapahimuon sa Ginoo. Di ba ang atong tuyo sa atong pagpangalagad mao man ang to God be the glory para kay mayaan sa Dios. Ug sa may mahitabo kung nalimtan na nato ang Dios nga atong gilagaran kay nangalagad na ta
Grabe na ang atong pangamalagad. Wala tuo ang atong pagpangalagad. So pwede na grabe ni si brother, grabe ni si Juan, pero di ay ang kasing-kasing layo sa iyang hari, lahi sa iyang gialagaran. So ang tao nga nagapaminaw sa pulong sa Dios, sa hilom nagagahin og panahon sa iyang debosyon, klaro nga nahigugma kaniya ug natural gayud kana nga musangko diha sa pagpangalagad nga may kalipay sa kasing-kasing. So malipayon batas itong pagpangalagad kung kana tinuod sa atong matag usa mga igsoon, kana nga tawo, kana nga magtotoo nagagahin gayud pumalandong sa pulong sa Dios. So lamik na atong namatikdan sa atong gibasa nga ang kinaiyahan ni Marta, di ba? Wala may gayon nga literal gayud nga dili siya malipayon. Dili siya kinasing-kasing ang kiwan, pero makita nato mga igsoon. Masabtan nato nga siya dili malipayon. Dili malipayon ang iyang kasing-kasing. Di ba reklamador siya? Gadali siya, kapuliki siya, kataranta siya. Makita po nato nga kanang word nga ampador. Gikumpara niya iyang kaugalingon ngadto sa iyang igsoon, ngadto sa uban. Wala siya nakagayon or nakakaton nga mamati sa pulong sa Dios. O takabalo nga nilakaw na lang si Ginoong Hesus, wa gid siya nakadungog sa mga pulong nga gibuy-an ni Ginoong Hesus. So kita ka mga igsoon, asa ka nga side nga nakapareha kay Marta. Pwede na dayon maglumbaan na dito. Ako didto ko kang Maria. Mag-ilog na dito sa duha. So una mga igsoon, kana mga panahon nga usahay gadali kita, usahay sa atong pagpangalagad nga kumpara ta sa uban, di ba? Kuan kayo no, timting kay na siya nga ano nga hilig kita mo kumpara. Ako gyud kay murag anak bitaw. So usa pod kanang gareklamo kita mga igsoon. So nangampa kita dili lang sa inyo na ko ni share kundi ako mismo nga nag-share niini naapod ni dakong impact sa akong kinabuhi mga igsoon. So musahay makayon ta. Tapos kung ang mga kastuhanon lang pareha lang yun ako tanan ay grabe kuan gyud. Ulambog gid niya simbahan ba. Mudagan gyud member ani, mudagan ang outreach ani. So ngana nga mga kung parehas lang unta sila nako. So timting kay na siya mga igsoon. Nya sa atong pagpangalagad dili gid maayo nga makikumpara sa uban kay atong klaruhon nga atong pagpangalagad nangalagad kita nga malipayon ug mapasalamaton tungod kay gihigugma nato siya ug labaw sa tanan siya ang nagpakita, siya ang dakong gugma kanato. Una, siya ang unang nahigugma kanato. So muna ang resulta sa atong sa gipabati sa Ginoo kanato mga igsoon, nag-awas kana og nagresulta sa malipayong pagpangalagad. Munay nag-motivate kanato, munay nag-ignite kanato, munay nagkadlit, nagpasilaob sa ato ang pagpangalagad mga igsoon. Muna nga wala ta nangalagad kay nadasig ta kay bibo kay sila diha sa pagpangalagad lagi. Grabe ang ilang banding diha. So dili ka na mga igsoon kay daw moabot ang panahon nga mingaw na lang sa ministry. Duha na lang mo, tulo na mo, wa nay saktong supply. So may tabo. So palong ang imong kadasig. Kay ang imong giugatan sa imong kadasig didto man sa kabibo, didto man sa kadaghan, didto man sa mga suporta mga igsoon. So muna sa atong pagpangalagad mga igsoon, pwede man ta moingon nga kani sila kung kuhaan nig suporta, magpadayon pa baka ni sila. So atong inamduman mga igsoon nga kung ang nangalagad mga igsoon, tan-aw na to nga sa ilang pagpangalagad, nagsugod ba sila nga adunay gihaya gihanyag nga kwarta. O naay kwarta, naay budget pangalagad mo. Wala man mga igsoon. Atong klarohon nga sa ilang pagsugod ug pangpangalagad tungod sa malipayon ug mapasalamaton tungod sa gipabati nga gugma sa Dios, mauna nga nakapangalagad sila. Nagsugod sila sa walay suporta. Pero ang Ginoo wala nalimot, dili malimot sa mga nangalagad kaniya ug siya nagasupply, nagagamit og mga tao aron mohatag niya nga suporta. Pero kung mawala na mga igsoon, ang Ginoo dili mahutdan og source mga igsoon. Muna nga pangalagad nga motivated
diha sa malipayong kasing-kasing mapasalamaton sa gugma sa Dios. So mga igsoon, amo na atong pagdasig nga sa atong pagpangalagad, dili na ta kita magkumpara sa uban. Dili ta mangilabot sa uban. Padayon lang kita nga mga lagad, kabalo man ta nga naa ang Ginoo nagtan-aw. Patay ba atong Ginoo? Kita nga tinud-anay nga lagad siya nakabalos tong kasing-kasing o siya usab ang mangitag paagi nga mo badlong o mo sila nang manubag ni ana sa Ginoo mga igsoon. So amen ba mga igsoon? Basta mga igsoon sa atong gibuhat ka na nato sa insakto o para sa kahimayaan sa Ginoo. So wala may problema na kung naa may mabuhat kanimo mga istorya daotan, mga dili maayo. Ayaw kayo focus niya na. Ayaw kayo focus sa mga unsa kay gikasulti sa uban, ini ako pagpangalaga. Unsa kay ilang maingon. Basin mo na inungdan nga maluya ka mga igsoon. Kaya ang mga tao bisan pag unsa na ka maayo ang imong gibuhat, pangitaan ka gyud og gamay nga lik ug mao na ito ilang padakon aron ikaw maluya, aron ikaw maundang sa imong pagpangalagad. So kaya ang atong gilagaran dili man ang tao kundi ang Dios. Ug ang Dios may atong gikaymutan. Para man ni sa Ginoo. Mo ginatong para sa Ginoo. Nadunggan ako kung akong kauban sa diri sa pagtuo ngayon siya kani akong kuan para gyud sa Ginoo kay usay maulaw ta, usay maluya ta, basta kay ato itanom sa tungod na kini para sa Ginoo. So bisan sa gibuhat ni Marta mga igsoon, gipabati gihapon ni Ginoong Hesus ang iyang kaluoy ug gugma. Sa iyang pagsulti nini aron lang mabuka ang mata ni Marta kung unsay insakto nga pagpangalagad. Unahon gayud siya. Unahingon si Ginoong Hesus, Marta, Marta, nag-uulog na hingawa ka sa daghang mga butang. Nga usara man unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya mga igsoon. So kita kaha mga igsoon, yun sa nato pagpakita ang atong gugma sa atong Ginoo. Gihugugma ba nato siya sumala sa iyang kahimutan? Na-plaster ba? Or nini kagabion mga igsoon, ako naapog ko yung mga sa kong kagalingon ay mga panahon nga na dili ma-plaster og nini kagabion ako po nabadlungan niini nga mensahe karon. Hinaot ko mga igsoon sa ato sa matag usa aduna kini impact nga sa inyo sa mga igsoon. So nagatubo ba kita sa espirituhanon diha sa pagkahisama sa kinaiya ni Ginoong Hesus? Naa na ba'y pagbunga? Naa na ba'y pagtubo? Naa na ba'y fruit sa ato ang pagkakristohanon mga igsoon? So bation ba nato ang kauhaw, kagutom sa pulong sa Dios? Pagmata nato sa buntag, naa na ba rin na sa atong una ang mag-awit sa iya, magbasa sa iyang pulong, diba? O digid mo tugot ba nga sa imong galamhan ba nga matapos ang adlaw dili ka magkanta kaniya, magka-debosyon kaniya, magkabasa sa iyang pulong, magkamalandong, dibati ba na nato mga igsoon? Hinaot ko mga igsoon nga ato kanang pangayoon kung wala nato nagibati mga igsoon. Diha ra gyud sa balaang espiritu. Ang atong tawhanon mo kuan gyud mga tawhanon apan ang espirituhanon mao ni ang pangbation, mao ni ang iyang gusto nga uhawon siya sa pulong sa Dios, iyang buhing pulong sa Dios. Ug sa atong panapos mga igsoon, ang atong Ginoo mas naghatag gayud og dakong importansya sa atong pakigrelasyon kaniya. Ang atong pakigrelasyon kaniya. Dili kay sa atong pagpangalagad kaniya. Balikon nako, ang atong Ginoo mas naghatag og importansya sa atong pakigrelasyon kaniya. Usay labay-labayan na nato ang atong Lord, ang atong Hari. Diretso na ta dito sa iyang ingarian mga buluhaton. So kinahanglan kita magpadayon gyud ang atong pagdebosyon kaniya matag adlaw. Kung lisod siya mahimo sa Ginoo, walay dili mahimo. Mangayo kitag tabang sa balaang espiritu mga igsoon aron mahimo nato kini ug magresulta sa atong pagpangalagad nga kahimut-an niya mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong, magampo kita. Among amahan nga langitnon, Dios nga labing gamahanan, dalaygon ka Ginoo Lord sa among mga kinabuhi. Salamat Ginoo Lord God sa paghatag kalampusan
sa among mga pag-ampo. Lord, kabalo kami nga ikaw gayod ang imong balang espiritu mao gid ang nagauban, nagagiya og sa mga pulong nga among nadungog karon himo Ginoo nga dili kani mulabay nga kawang kundi Lord amo kaning ma-apply sa among matag kinabuhi, sa among paglakaw nining kinabuhi, sa among pag-atubang sa mga tag sitwasyon Ginoo. Og Lord amo gayod nga amo gayong makinabuhi nga mamalandong magahin kanimo kanunay og debosyon Ginoo. Aron kami Lord mahimong epektibo, mahimong Lord kahimutan ang among pagpamuhat diha sa ministry Ginoo. Dalaygon ka o Dios ug among ibalik kanimo ang tanang pasalamat pasidungog kay angayan ka man ini. You're worthy of all Ginoo. In the name of Jesus we pray. Amen and amen.